Ang wala pa nakaila sa ako, no? Ako si Lilibeth Hermosilia Cunanan. I'm speaking in behalf of Pastor Centino, Pastor Noel, and Pastor Shoni. I cannot stand before you today without them delegating the anointing of the Holy Spirit in their lives, no? Together with Pastor Centino, Pastor Noel, Pastor Shoni, with them is Pastor Raquel, who are now in Malawi, Africa, no? Duha ka purpose ang ilang giadto didto. Una, pagdedicate sa ilang church building, ug ang ikaduha mao ang pagtudlo og financial literacy or ang binisaya kaalaman sa panalapi. Kay atong nahibaw-an nga ang lugar nila pagainon pa sa gisulti ni pastor, pobre kaayo sila dito. Og tudluan sila ni Pastor Shoni na sila'y seminar nga pagabuhaton dito. Ang church building dito sa Malawi, ang ilang nga pastor mao si Pastor Isaac Firi, no? Ang kadtong yuta, no, nga ilang gitukuran sa ilang church building, ang simbahan nato maoy nagpalit ni adto, no? Og ang building nila ning tabang usab kita sa pagpatukod sa ilang simbahan. Nganong nitabang man ta sa ilaha sa pagpahimo og building nga kita wala pa man, although ang lapu-lapu na natay kaugalingon, ang kita nga naa diri sa main church wala pa man tay building, no? Magtanom kita, no? Kay ihatag rag kay mamunga man ang atong itanom, so naanas na tayo atong gagalingon unya nga building, church building, no? So let us keep our pastors in prayer. We'll pray for their protection, sa ilang good health and the mighty move of the Spirit of God, followed by wonders and miracles, no? I am one of the first gen ni Pastor Shoni, no, nga naa siya'y pagahimuon nga training, discipleship training, inikahuman gyud sa second service. Naapod ko'y gidala nga discipleship group kada 6:30 in the evening, no, kada Martes dito sa Apple Tree Suites, no? I am a certified public accountant by profession. Unya, nagtrabaho ako karon isip nga Chief Financial Officer sa usa sa mga hospital diri nga gipanag-iya partially sa akong igsuon. Nituman ako sa sugo, no, nga atong responsibilidad ang paghimo og disciples, to make disciples of all nations. Bisan unsa kadaghan sa buhuluhaton nako, no, kay usa man ako ka anak, no? Anak sad ko, so na ako'y mga ginikanan nga nag-edad og 88 og 83, no? Nya asawa pod ko, no? Inahan pod ko, unya kanang unsa pa may akong trabaho, no, daghan, pero I have made a commitment to make time to do the works of the ministry, no? It is a joy and a privilege to serve God. Kay nganuman, I am a disciple of Jesus Christ before anything else. Kanang tanan nga mga role nako sa kinabuhi, ikaduha lang na siya. Kay una nako nga role mao ang usa ka disipulo ni Jesus Christ. It is my prayer also nga ang akong kinabuhi dili lang tagapaminaw sa pulong sa Ginoo, kung dili tagabuhat pod sa iyang pulong, no? Mauusab ang akong prayer kaninyong tanan nga dili lang ta maminaw, no, kung dili atog usab buhaton ang mga gisugo kanato, dili lang ta sige paminaw lang, no? Not only being hearers but doers of the word. So ang atong teksto karon
mao ang Genesis, isuwat nato, no? Kay ato ning tan-awon usab pag-abot nato sa balay. Genesis chapter 39 verses 2 to 6, no? Nagaingon diri, ug ang Dios nag-uban kang Joseph nga mahimong tao nga mauswagon, ug didto nagpuyo sa iyang agalon nga Ehiptohanon. Ug nakita sa iyang agalon nga ang Dios nag-uban kang Joseph, ug gipauswag sa Dios ang tanang gibuhat sa iyang mga kamot. Mao kini nga si Joseph nakapahimuot sa mga mata sa iyang agalon. Gihimo niya si Joseph nga tinugyanan sa iyang balay ug tanang katigayunan. Ug sukad nga si Joseph ang nahimong tinugyanan sa iyang balay ug katigayunan, gipanalanginan sa Dios ang balay ni Potiphar tungod kang Joseph. Ang panalangin sa Dios diha sa tanang katigayunan, sa balay ug sa uma. Ug gitugyan ang tanan niyang katigayunan sa mga kamot ni Joseph. Sa pagdumala ni Joseph sa iyang katigayunan, wala siya'y laing gihuna-huna, gawas na lang kung unsa ang iyang pagkaon, no? Wa siya'y, kay si Joseph naman gahimo tanan, no? Ang atong isudyuhan karon mao ang mga prinsipyo, no? The principles of success sa kinabuhi ni Joseph. Giunsa man paglambo ni Joseph nga gikan man siya sa wala or zero, kanang kuan ni siya ulipon, no, servant nya nganong nahimo man siya nga successful, no. So before that magampo usa ta, Ginoong Dios nga makagagahom, salamat sa imong mga pulong kay mahimo kining gabay sa among kinabuhi. Karong buntaga nagaampo kami nga ang imong balang espiritu magagiya kanamo ug ablihan ang among espirituhanong mga mata. Makakat-on kami sa imong mga pulong kay kinibuhi ug dili mo balik kanimo nga walay pulos. Nituo kami nga maayo ang imong plano kada usa kanamo. Let us be doers of your word and not merely hearers of your word. Kini gipangayo namo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo nga among Dios ug manluluwas. Amen. So magsugod ta, no? Tulo ni ka parte ang ato nga lesson, no? Ang nag-prepare ani si Pastora Shoni, no? Ako lang gitahasan nga ihatag kini kaninyo, no? Tulo ka parte ang ato nga pagatun-an karong adlaw sa kinabuhi ni Joseph. Ang una nga part mao ang ila-ilaho nato si Joseph. Kinsa man ni si Joseph, no? Ang ikaduha, giunsa paglambo ni Joseph nga gikan man siya sa pagkaulipon. So zero, pobre, no? Pero nahimo siyang second in command sa Pharaoh dito sa Egypt, no? Giunsa man niya. Ug ang ikatulong nga parte mao ang mga prinsipyo nga atong makatun-an sa kinabuhi ni Joseph, no? Klaro ang ato nga pagatun-an karong buntaga. So kinsa man ni si Joseph? So si Joseph dili ni mao ang Joseph nga naa sa New Testament nga amahan, kalibutanong amahan ni Jesus Christ. Kaning Joseph nga atong istoryahan, naa ni siya sa Old Testament, no? So, di ba usahay atong mabatian ang atong Dios, mausag ang Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob, no? So si Abraham, sugdan nato, si Abraham duha ang iyang anak. Ang pinakauna niyang anak si Ishmael, no? Mao ni ang mga anak ni siya ni Hagar nga maid servant ni Sarah. Si Sarah mao ni ang asawa ni Abraham. Kaning Ishmael mao ni ang mga kagigikan sa mga Middle Eastern nga mga tao or mga Muslims ni siya usually, no? Mao na sila si Ismael. Karon ang tinud-anay nga anak ni Abraham sa iya yung asawa nga si Sarah mao si Isaac, no? Si Isaac naay asawa. Ang iyang asawa mao si Rebecca. Naa sila'y duha ka anak. Si Esau ug si
Kinsa ito? Si Esau o si Jacob, no? Nya, kani laging usahay ang inahan na ay paborito. So nag-away ang si Esau o si Jacob, no? Gipalayas ni Rebecca ang si Jacob, basig mapatay, papatyon siya ni Esau, gipaadto ni Rebecca sa iyang igsuon si Laban, no? Gipaadto siya dito kang Laban nga iyang igsuon. Buti pasabot uyuan ni Jacob. Pag-adto ni Jacob dito kang Laban, naay duha ka anak si Laban. So sa unang panahon pwede man na sa ila, no, nga kamag-anak si Leah o si Rachel. Unya, ang gusto gyud ni Jacob si Rachel, pero tradisyon Manila nga unahon ipamangasawa ang magwang, so si Leah. So si Leah na ay anak ni Jacob nga unom ka lalaki o usa ka babae. So 7 iyang anak kang Leah. Unya, naasag siya'y anak sa maid servant ni Leah nga si Zilpah, no? Duha ka anak nga lalaki. So pila tanan? 7 o 2, 9 sa side ni Leah. Sa side na sag ni Rachel, kay after serving 7 years, no, kang Laban, gihatag si Rachel niyang asawa nga mao gini iyang love, naa siya'y anak kang Rachel nga duha ka buok, no? Kinsa nga itong duha ka anak niya kang Rachel, mao ni si Joseph og si Benjamin, no? Pero naagi hapoy anak si Jacob sa maid servant ni Rachel nga si Bilba, duha iyang anak. So pila tanan? 4, 9 ug 4, 13. Kay si Jacob nahimo mang Israel. So 13 ang iyang anak, pero 12 kabuok ang iyang anak nga lalaki, no? Kay ika 13 man si Dina katong iyang anak nga babae, no, kang Leah. So mauni siya ang 12 tribes of Israel, no? Ang 12 ni kaanak nga lalaki ni Jacob. Pero ang usa ana katong si Joseph nga atong giistoryahan. Nasundan, no? Nasabtan. Okay. Si Joseph mao ang kamagwangang anak ni Rachel og ni Jacob, di ba? Nya ang ikaduha niyang anak si Benjamin. So mao na siya magwangan nga anak ni Joseph. So mao na itong nailhan about sa family ni Joseph. Ikaduha nga fact about Joseph, kay gidumtan ni siya sa iyang mga igsuon. Katong iyang igsuon, pila ka po iyang igsuon? 11, no? Kay ika-12 man si ika-12 man si Joseph, og apil na tong babae, pero ang mga lalaki mo ni giistoryahan dinhi, no? So ang 11 ka mga igsuon niyang lalaki, igsuon sa amahan, nagdumot niya nganuman, no? Tungod kay pinangga siya ni Jacob. Nganong pinangga man ni siya kang Jacob, kay gipanganak siya sa iyang pagkatigulang. No, makita din nato sa Genesis chapter 37 verses 3 and 4. Ang ikaduha, nganong naglagot man ni or gidumtan man ni si ang mga igsuon kani si Joseph tungod sa iyang mga damgo, no? Naay duha ka damgo si Joseph. Ang una niyang damgo nga gisugilon niya sa iyang mga igsuon, ang iyang damgo. Genesis chapter 37 verses 5 to 11 ni siya. Milabi ang ilang pagdumot. Nagbugkos kita og binangan. Mao ni ang iyang gisugilon siyang mga igsuon siyang damgo. Ang iyang binangan mingalirong og miyukbo sa akong binugkos nga mitindog og mituyod. Ang ikaduha niyang damgo mao nga ang adlaw ug ang bulan
ug ang 11 kabituon ng luhod kanako. So pagkabati nila ani, suko kayo si ang iyang mga igsuon kay mura pag ang adlaw ug ang bulan mao ni ang iyang amahan ug ang iyang inahan, ug ang 11 kabituon silang 11 ka magsuon nga lalaki ning nagluhod kuno niya. Mao nang suko kay niya ang iyang mga igsuon, mausag ni sa natural nga kinabuhi. Kung naa kay dako nga damgo, daghang masuko nimo kay gusto nila pareho nila nga way damgo, no? Mao nang masuko nimo nga sus kataas pa nimong pangandoy, no? Pero insakto gyud nga mangandoy ta, no? So ang nahitabo, ang nahitabo ang una, kamagwangan siyang anak ni Rachel ug ni Jacob. Ikaduha, suko kay niya or galagot kay niya ang iyang 11 ka igsuon. Ang ikatulo, tungod sa kalagot siya may igsuon, gibaligya si Jacob sa iyang mga igsuon didto sa mga Ishmaelites. So kailan na mo ani ni Ishmael, no? So gibaligya siya didto, no? Ang unang gibuhat sa iyahana ani sa Genesis chapter 37 verses 17 to 36. Isulat kay ato ning kuan, basahon ning gabot sa bay. Gihibuan siya sa iyang maanindot og mahalong kupo, robe. Kay pinangga lagi ni siya, mauna nga nindot kayo ang iyang robe, no? Hinimuan ni siya sa iyang mama nga si Rebecca og mga nindot nga mga igsusulob. Gihubuan na siya. Nya gihulog siya sa atabay. Unya gibalig siya og 20 shekels, mao man ni ang kwarta dito sa Israel ay sa Egypt, no? Dito sa mga ay sa shekel sa Israel, dito sa mga Ishmaelites. Buti pa sabot gihubuan siya si ang katungod sa pagkaanak ni Jacob, no? Mao na siya ang background sa kinabuhi ni Joseph. So, manata sa first part. Ang second part, giunsa ni Joseph nga gikan sa pagka nobody nga nahimo siyang ikaduhang tagapagmando, no, sa Egypt. So imagine nato, naa siya sa Egypt, no, kay gibaligya man siya dito siya gibaligya sa mga Ishmaelites sa kang Potiphar. Kani si Potiphar mao ni siya ang dako-dako sa mga gwardiya sa Pharaoh. Dili gini siya Pharaoh. Maula ni siya ang tagabantay sa Pharaoh, no? Dako-dako sa mga gwardiya. Dito siya gibaligya sa mga Ishmaelites, no? So pag ato niya sa, syempre to ana siya karon sa kanaganing Egypt. Kung naa ka sa Egypt, ulipon man to siya kay gibaligya man. Siyempre, wa siya'y kwarta, no? Wa siya'y parientes dito. Kay, ang iyang mga ginikanan o mga igsuon di aman sa Israel, no? Nya, anaa siya sa laing nasod. So, imagine na itong kaugalingon, no? Naata sa laing lugar, wa kay kwarta, wa kay pariente, lahi og sinultian, no? Nya, wa siya'y kabtangan, kay wa siya kwarta, wa siya kabtangan, no? Pero giunsa man ni Joseph nga nahimo siyang tagapagmando, ikaduhang tagapagmando sa Ehipto. Nagsugod si Joseph kay dito man siya gibaligya sa kang Potiphar. So dito siya ulipon sa balay ni Potiphar. So nakita ni Potiphar nga bisan ulipon siya, nakita niya ang kamaayo mo trabaho ni Joseph. So gihimo siyang personal attendant ni Potiphar, kanang sugog tubig, basta ang iyang gikan sa pagkaulipon nga ordinaryo ra sa kadaghang ulipon, nakita niya si Joseph nga lahi gyud ang pagtrabaho, gihimo siyang personal attendant ni Potiphar. Nya pagkakita niya nga maayo kaayo siya nga atiman ni Potiphar, ang kasunod ato gihimo na sad siya nga tagapamahala sa iyang banay, no? Sa balay.
Dili lang ang personal attendant, kundi silang tanan na mooy gitagaan siya og responsibilidad nga mooy mag tinugyanan, no, sa tanan nga mga kabtangan ay sa tibuok balay. Pagkahuman ana, nakita gihapon ni Potiphar nga maayo kaayo si Joseph. Ang gihimo niya gi-promote na sad niya. Gihimo siya karon nga mooy in charge sa tanan niyang kabtangan, dili lang sa balay kung dili sa iyang fields ug sa iyang uban pang kabtangan. So dili diretso, no, nga gihimo siyang katiwala ni Potiphar, no? Nagsugod siya nga ulipon, unya nahimong personal attendant, paghuman personal attendant sa tibuok balay, nya paghuman sa tibuok dayon niyang ari-arian ni Potiphar. So, sa panahon nga naak siya sa balay ni Potiphar, napriso si Joseph. Nganuman, kay ang asawa ni Potiphar, nakagusto man ni Joseph, kay gwapo man ni si Joseph, no? So, wala man niya panumbalinga o wala siya mopatol sa mga advances, sa mga gusto sa asawa ni Potiphar. Kay niingon si Joseph nga, mura ba og giingon siyang asawa nga gihatag na sa imong bana kanako ang tanan nga pagsalig except nga ikaw nga iyang asawa dili na nako hilabtan, no? Tungod kay na igo ang pride sa asawa ni Potiphar, nagtumo-tumo siya nga gihilabtan siya ni Joseph. Mao to nga napriso si Joseph, no? So napriso na dili, so karon napriso na gyud siya, dili lang siya ulipon, napriso na gyud siya, no? Naa siya sa prisuhan. Uy. Nawa ang akong kuan. So So naa siya sa prisuhan karon, bisan naa siya sa prisuhan, nahimo gihapon siyang dako-dako sa tanang priso. Nganuman kay si Joseph usaman katawo nga faithful sa iyang trabaho, no? So mao na ikaduha nga part, no? Giunsa ni Joseph nga mahimo nga ang istorya pa at humanon, I'm sorry ha, nawa ko sa akong flow. So na siya sa prisuhan karon, dito sa prisuhan adunay duha ka priso, ang cupbearer kanang taga ipis og bino sa Pharaoh na priso pod, og ang baker kanang panadero sa Pharaoh na dito sa prisuhan na nagdamgo ning duha. So gi-interpret ni Joseph ang ilang mga damgo, no? So pag sa hataas nga panahon, mga duha ka tuig sila nga naa sa prisuhan ug nakagawa na ang duha, no? Naay nagdamgo ang Pharaoh kuno, no? Mauni ang damgo sa Pharaoh. Human sa duha ka tuig, nagdamgo ang Pharaoh nga nagtindog siya sa daplin sa suba sa Nile. Nakita niya nga gikan sa suba sa Nile, mikawas ang 7 ka baka nga nindot og dagway og tambok kaayo, ug nagnipsib sila sa kasagbutan. Unya, dihay laing 7 ka baka nga mikawas gikan sa suba sa Nile, sunod kanila. Ngilad ang ilang dagway ug niwang kaayo ug mibarog sila duol sa mga nindot nga baka didto sa daplin sa suba sa Nile.
ug ang mga baka nga ngilad ug dagway ug niwang mikaon sa 7 ka baka nga nindot ug tambok ug nakamata ang Pharaoh damgo di ay. Ug nakatulog siya pagbalik ug nagdamgo sa ikaduhang higayon. Nakita niya nga dihay 7 ka himsog ug busok nga uhay nga mitubo sa usa ka punuan. Unya sunod niini dihay mitubo nga 7 ka uhay nga niwang ug laos tungod sa hangin sa silangan. Ug ang 7 ka uhay nga niwang mikaon sa 7 ka uhay nga himsog ug busok ug nakamata ang Pharaoh ug kadto usa ka damgo. So nangita ang Pharaoh kinsa kay maka-interpret aning akong damgo. So nakahinumdum dayon to ang katong cupbearer, no? Nga uy na ako'y nakauban dito kay kaning cupbearer mao magitigi taga ipis, no? Sa bino sa Pharaoh, no? So mao ni ang usa sa mga gitudlo nato ni Pastor Centino nga bisan ang imo nga kaila nga janitor ayaw ninyo siya og baliwalaon kay mao kini ang magdala kanato didto sa atong magdindot nga plano sa Ginoo. Kay kani ang cupbearer na gud siya tig-ipis. Nya duol man siya didto sa Pharaoh, no? So nangutana ang Pharaoh kinsa ka no, so daghan na kay nakaadto wa gyud nakatubag ning ingon ang cupbearer nga na ako'y nailhan dito sa prisuhan si Joseph nga maka-interpret, no, sa iyang sa damgo. Mao to ga gipatawag si Joseph. Mao ni ang tubag ni or interpretation ni Joseph sa damgo sa Pharaoh. Genesis chapter 41 verses 25 to 32. Unya si Joseph miingon sa Pharaoh, ang damgo sa Pharaoh usa lamang. Ang Dios nagpadayag ngadto sa Pharaoh sa angay niyang buhaton. Ang 7 ka baka nga nindot nagkahulugan og 7 ka tuig ug ang mga uhay nga nindot nagkahulugan og 7 ka tuig. Ang damgo usa lamang. Ug ang 7 ka baka nga niwang ug ngilad nga mikawas sunod niini nagkahulugan og 7 ka tuig ug ang 7 ka uhay nga walay unod ug nalaos tungod sa hangin sa silangan nagkahulugan og 7 ka tuig nga gutom. Sama sa ako nang gisulti sa Pharaoh, ang Dios nagpadayag sa Pharaoh sa angay niyang buhaton. Muabot ang 7 ka tuig sa dakong kadagaya sa tibuok nga yuta sa Ehipto, no? Blessings, no? Nindot nga mga kinabuhi nga 7 ka tuig. Apan human ni ana muabot ang 7 ka tuig nga gutom ug ang tanan nga kadagaya malimtan sa yuta sa Ehipto ug ang gutom muut-ut sa yuta. Ug kadtong kadagaya dili na mahinumduman tungod sa gutom nga mosunod nga hilabihan gayon. Ug tungod niini ang damgo gihimo sa makaduha. Kaduha gidamgo sa Pharaoh katong mga baka unya ang mga uhay dayon. Usara na ang but ipasabot. Tungod kay ang maong butang gitakda sa Dios ug nga ang Dios maghimo niini sa dili madugay. So mo na interpretation ni Joseph sa damgo sa Pharaoh. So Genesis chapter 41, pakisuwat din ha, verses 33 to 40. Genesis 41 verses 33 to 40. Busa, ingon si nag-advise na asya'y advice o na asya'y tambag, no, si Joseph kang Pharaoh. Busa, pagpilig tao nga masinabuton ug maalamon ug himua siyang tinugyanan mo sa tibuok Ehipto. Pagtudlo usab ug mga opisyal sa tibuok nasod aron mangolekta sa ikalimang bahin sa abot sa kaumahan sulod sa 7 ka tuig nga abunda ang abot.
Hatagi sila otoridad sa pagtigom ug mga pagkaon diha sa mga syudad o sa pagbantay niini. Ang maong mga pagkaon itagana sa tibuok Ehipto alang sa 7 ka tuig nga gutom aron dili mga matay ang mga tao. Nakauyon si Pharaoh ug ang mga opisyal sa maong plano. Miingon ang Pharaoh sa kanila, asa man kita makakitag laing tao nga sama kang Joseph nga nagbaton sa espiritu sa Dios. Busa miingon si Pharaoh kang Joseph, kay gipadayag man sa Dios kanimo kining tanan, walay tao nga labaw kanimong sa labutan o mas maalam pa kay kanimo. Himuon ko ikaw, gobernador sa akong nasod, ug ang tanan kong katawhan mutuman sa imong sugo. Ako ray labaw kanimo, kay hari man ako. So, mo na siyang na second in command, no? Ang pinakauna nga command, kinsa man, ang Pharaoh, no? Second in command si Joseph. Nganong unsa sa atong gipasa, unsay atong nakatunan, no? Tungod kay si Joseph, anaa kaniya ang Dios, no? Maong na ka-interpret siya sa damgo ni Pharaoh. So maogi na ang atong huptan sa atong kinabuhi, no? Nga ang Dios kinahanglan anaa gyud sa atong kinabuhi. Kay ang tanang pabor, no? Mahitabo gyud sa atong kinabuhi, no? So unsa man ang hinungdan nga nahimong sinaligan si Joseph sa Pharaoh, ngano nga malambuon, mauswagon o successful man si Joseph, unsa man ang sukaranan o prinsipyo nga atong makatunan sa kinabuhi ni Joseph. So mao ni ang tulo ka parts nga akong gisulti nato sa kaganina. Ang una, atong ilhod kinsa ni si Joseph. So nakaila naman mo nga kinsa din ni si Joseph, no? Gikan ni Abraham, naabot gyud dito sa 12 tribes sa Israel, no? Unya ang ikaduha, gikan siya sa pagkawala, no? Zero, wa tanan, no? Naabot siya dito nga sa lain nga mura pag foreigner ka nga moadto kag Amerika, no? Nga wa ka dito'y kwarta, wa kay kamag-anak, lain og sinultian kay in English nya binisaya bayata, no? Unsaon nimo pagsulti, lisod kay itong sitwasyon ni Joseph. Pero ang puhunan ni Joseph tungod kay bisan ug nakita niya ang mga Diyos-Diyosan sa mga taga-Ehipto, wala gyud siya muyield, wala siya musunod. Iya gyud nga faithful gyud siya sa atong Ginoo. So mausad na kita, no? Bisan unsa pa atong makita dinha, no? Kay hibaw man ta unsay tinuod, no? Mao na akong giingon nga kung magpalit og cellphone, unsay kuyog ana? Di ba na ay manual, no? Unsaon man ni nato paggamit aning cellphone na, no? Manual. Ang atong kinabuhi anaa usab manual. Mao ka na ang Biblia. Mauna nga gi-encourage kita nila pastor nga magbasa sa atong Biblia. Dili lang ta maminaw diri, no? Maunang mag-notes ta kay abot nato sa atong balikon, atong estudyuhan, no? Maunang gibuhat ni Joseph ang usa sa mga qualities nga akong nakita niya nga wala gyud siya mubuhi, no? Sa atong Dios, ang Dios ni Abraham, Isaac ug Jacob, no? So, dili na ta sa ikatulong nga bahin, no? Unsa man ning mga prinsipyo nga gitudlo ni nga atong makatunan di ay sa kinabuhi ni Joseph, no? Pila man ni kabuok? A, B, C, D, E, F. Oh, 5, no? So, pagbantay sa 5 ka points kay naarbatay exam inig abot dito sa first gen nga meeting. So 5 ka prinsipyo nga atong makatunan sa kinabuhi ni Joseph. Sa Binisaya, sukaranan sa paglambo o pag-uswag nga makatunan sa kinabuhi ni Joseph, no? Number 1,
Lima man eh. Number 1, pagka maunungon o loyalty sa Dios ug sa kalibutanon nga agawon, magdala og kalambuan. Loyalty nato sa atong Dios ug sa atong mga boss o ang atong mga agawon, no? Mauna si Joseph, akong ganina, nauna lang di ay ko sa akong notes nga si Joseph bisan og ang iyang palibot na ay Diyos-Diyosan, no? Wala gyud siya mobiya, no, sa tinuod nga Dios, no? Ug nahimo siya nga loyal sa iyang kang Potiphar, no? Napapahawa lang siya not because of his own doing, no? Nakaibaw na mo sa istorya ato. Si Joseph, nganong man nga makatunan man ni nato si ang kinabuhi ang being loyal. Remember nga wa siya kwarta, wa siya tanan, no? Lowest point in his life, no? Naa siya sa laing nasod. Pero ang uban nga nakasuway nga naa sa iyang lowest, no, para niya mo ay pinaka lowest nga punto si ang kinabuhi nga nawadaan og mahal sa kinabuhi or nakadispalko og kwarta, no, kwarta ra na, no, or nasunugan ba, no, mga kung tan-aw nato pinakagrabe nga nahitabo siya ang kinabuhi. Mausag na ang gibuhat ni Joseph bisan na siya sa pinaka lowest point in his life, wala siya mobiya sa Ginoo, no? Ang uban kay mag-backslide, muraog magmahay sa Ginoo or maoy pakasadon ang Ginoo sa sitwasyon, no? Pero dili gina nato angay buhaton kay ang atong sumbanan mao si Joseph nga bisan og wala siya, zero siya, naagihapon niya ang pagiging loyal. Kung sabi binisaya sa loyal, pagka maunungon, muunong gid ta ba, loyal, bisan og ako nagtrabaho ko sa una og 18 ka tuig sa Electrolux, no? Imagine 18 ka tuig, no? Kada ganing loyal kaay ko, pero naa ko'y kana ganing benefit nga makuha. Kay dito ko naka-earn sa akong first million, no? Kay gipapahawa man mi. Gipapahawa man mi. Pero kana ganing kay murag gipagamyan ang kumpanya kay dako kay sa tanan. Gipapahawa mi, pero wala ako gi-appeal sa ihap kay maayo man ko trabaho niya ang katong mga badlungon may bayran. Ingon ko nga nganong ang kananoong maing mo trabaho, dili nyo bayran, pero ang ilang gibuhat gitagaan ko sa akong retirement o gipatrabaho pag iko og balik, no? Kay loyal man ko, no? Loyal man ko 18 ka tuig. No? Ang ikaduha nga sukaranan o prinsipyo nga atong makuha sa kinabuhi ni Joseph mao ang integridad. Sa lain pang pinulungan nga binisaya, kaligdong, no? Maligdong ka, no? Waitatsa, no? Wala siya magpatintal sa asawa ni Potiphar. Genesis chapter 39 verses 11 to 20. Isuwat kay pangutanon mi unya dito sa among first gen na meeting. Wala niya giabuso ang pagsalig ni Potiphar kaniya, no? Oo. Genesis chapter 39 verses 6 to 10. Mao day ni ang akong basahon unta kaganina. Ang akong agalon iyang giingnan ang asawa ni Potiphar. Ang akong agalon walay gihikaw kanako, gawas kanimo nga iyang asawa. No, nindot kaayo, no? Walay ang akong agalon walay gihikaw nako, no? Gawas kanimo nga iyang asawa. Naana sa Genesis chapter 39 6 to 10. Wa gyud siya patintal sa mga kay nakagusto lagi niya ang asawa ni Potiphar, no? Pero wala so natural nga kinabuhi, manok na gud na ang ay unsa gina
ang tukaunon na gud na ang niduol, no? Mao na ang sa natural nga kinabuhi, pero sa sitwasyon ni Joseph wa gyud siya magpatintal, no? Anaa siya ay kahadlok sa Dios. Ingon siya dito nga, how could I do that, no? How could I do dautan, no? Unsaon nako pagbuhat og dautan batok sa akong Dios, no? Naagid siya ikahadlok sa Ginoo, no? So ang pinakauna nga prinsipyo mao ang loyalty, no? Ang ikaduha, integridad. Ang ikatulo, ang taong masaligan magdala sa kalampusan. So ikatulo, ang being trustworthy, masaligan ta, no? So ang taong na ay kaligdong kuno, mausap ang tao nga masaligan. Dili diha nahimong ikaduhang tagapagmando si Joseph. Iyang gipamatud-an nga siya masaligan. Genesis chapter 39 verses 2 to 6. Ang una, naulipon siya, unya nag-alagad siya sa ni Potiphar, unya na-promote siya dayon nga taga-dumala sa iya nga panimalay. Pagkahuman, taga-dumala sa tanang panag-iya ni Potiphar sa iyang fields ug sa iyang other assets. So dili diha ang pagsalig, no? Unsa may English na pagsalig? Ang trust, pag-ainon pa nila, ang trust is earned, not asked, no? Uy, kada ganing buraog, respect mo na ito, no? Ang trust, no? Wala dayon makuha ang trust ni Potiphar. Nag-agi una si Joseph og daghan nga mga posisyon, no? Nya nahimo pag yun na pilo-pilo na mao ni akong gitan-aw sa dictionary, unsa man ang pilo-pilo, no? Na multiply ang kabtangan ni Potiphar tungod sa mabungahon o productive si Joseph. So mabungahon si Joseph, mauna nga ang mga kabtangan ni Potiphar na pilo-pilo. Tan-awa isulat kini sa Genesis 39 verse 5. So isuwat usab nato ang 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Now it is required that those who have been given a trust must prove faithful. Yeah, Matthew 25 verse 23, niingon ang Ginoo nga, well done, good and faithful servant. No? So ang ikaupat nga prinsipyo nga atong makatad-unan sa kinabuhi ni Joseph, ang paggamit sa atong God-given nga talento magdala sa atong kalampusan, no? So kinahanglan ato gini nga sutaon sa atong kinabuhi unsa may gihatag kay kada usa nato gitagaan kitag talento sa Ginoo, no? Ato ning sutaon unsa man gid ni kay ang talento ni Joseph ag pag-interpret og mga damgo, no? Kita usab unsa man ang ato nga mga God-given talents, sigurado gid ko nga naagid na atong tan-awon, no? So bisan bata pa si Joseph, aduna na siya duha ka damgo, no? So we have to dream dreams. Ang kani atong mga kabatan-unan, no? Dili lang kay unsara mauna na siya, no? Unsay maabot maura gid na siya. Magdamgo kita, naagi tay panlantaw sa kinabuhi. Bisan kitang mga idaran na, no? Pais nako 63 na, mag 63 na, naagi hapon ko'y damgo, no? Dili ta muhunong og damgo. Gihubad ni Joseph ang mga damgo sa Pharaoh, no? Mo'y gibutang sa notes ni Pastora Shoni, kinahanglan nga madiskubre o gamiton ang maong mga gasa o talent, no? Dili lang madiskubre kung dili ato siya nga gamiton, no? So ikalima na ta,
no nga prinsipyo nga atong makatunan sa kinabuhi ni Joseph. Pagsolbad sa problema sa uban, magdala og kalampusan, no? So, ang atong huna-hunaon dili lang ang ato nga pagsulbad sa atong kaugalingon nga problema, kay kun ang ato nga gihuna-huna usab nga makasulbad ka sa problema sa uban, anaa usab mga tao nga naghuna-huna unsaon pagsolbad sa imong problema. So mao nang magtinabangay lang gid ta, no, dili nato ibaliwala ang atong relasyon sa atong isig ka tawo, kay bisan og ordinaryo na siya tan-aw nimo karon pag ainom pa ni pastor palainom giilad ka, no, ayaw lang gyud putla kay wa ta kahibaw sa hikapon di isa sa Ginoo, no, unya mahimo siya nimo nga dalan dito sa imong maayong plano sa Ginoo. All things work together for good, no, for those who love the Lord, no, and serve according to His purpose. So si Joseph nagtambag sa Pharaoh, no, gitambagan man to niya nga mangita kag tao nga imong masaligan. Ingon din ang Pharaoh, wa man ko'y makit-an kung dili ikaw. Mao dayon to, siya dayon ang nahimong second in command, no? So ikalima na, humana. Pagpasaylo ug mupadayon sa unahan, forgive and move forward, magdala sa kalampusan. So wala na ako mabasa diri nga mao ni akong favorite sa Biblia ba, naagi ko'y paborito nga kanang pirmi bitaw na akong basahon, ako na siyang pilon. Unya, inigaw man akong pilo, basahon na sagna ko. Ya maghilak na sagko kay ganahan man kay ko aning story ni Joseph, no? Og sa iyang mga igsuon kay kadabang wa hibaw iyang mga igsuon niya nga siya di ay na ang iyang igsuon nga ilang gibaligya. Ya pagkahuman kana ganing isog-isog siya nga asa man yung amahan, no? Asa man yung amahan? Dad ana siya diri, dili din ako ihatag inyong igsuon nga si Benjamin kung dili niyo dadon yung amahan diri, ana-ana ba siya ba, no? Nya pagkita dayon nila, naghilak dayon siya nga yang gigakos iyang mga igsuon, no? Nga ako si Joseph kadto inyong igsuon, no? Nga inyong gibaligya, pero ayaw mo unsa ba kadang kalag o di ayaw basula ang inyong ang inyong kaugalingon, kay ang Ginoo maoy nag pahimutang niining tanan, no? Mauna ako ninyo diri. Kung inyo ni basahon, naan ni siya sa Genesis chapter 45, 1-5. Encourage nila ako nga basahan din ninyo, aligri ka inis tanan, no? Mura kag nagbasa og love story, no? Love story sa mga sa imong igsuon, no? Wala na gayud kapugni ni Joseph ang iyang kaugalingon sa atubangan sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa miingon siya, pahawa ka mong tanan kay naaman ang iyang mga bata-bata, no, ang mga Ehiptohanon, no, naa yang mga igsuon niya, di naman niya kapugnan kay kahilakon na gyud siya, pamahawa mo diri sa akong atubangan. Ang mga Ehiptohanon ang gibilin iyang mga igsuon. Wala nay laing tao nga uban kaniya sa dihang gitug-anan niya ang iyang mga igsuon kung kinsa siya, no? Ang nabili na lang ang iya na lang mga igsuon, kay maulaw man siya nga naa iyang ang mga Ehiptohanon. So ang nabilin iyang mga igsuon, mihilak siya kusog ug ang mga Ehiptohanon nakadungog, bisang gipapahawa na niya nakadungog gihapon kay mga marites man pod. Og gibalitaan ang hari bahin niini. Miingon si Joseph sa iyang mga igsuon, ako si Joseph, buhi pa ba ang akong amahan? Nasag ni ay. So, ningutana siya, buhi pa ang atong amahan? Apan nalisang pag-ayo ang iyang mga igsuon ug wala sila makatubag. So, nahadlok iyang mga igsuon, hala,
Si Joseph maning atong gidaog-daog sa una, atong gihug sa atapay, atong gibaligya, no? Atong gihubuan. Muto nga nalisang sila paghibaw nila si Joseph di ay ito ang ilang igsuon. Unya miingon si Joseph kanila, duol kamo kanako. Gipaduol sila. Og miduol sila og giingnan sila ni Joseph. Ako ang inyong igsuon nga gibaligya ninyo nganhi sa Ehipto, kay nangadto man sila sa Egypt, kay wa naman sila pagkaon, no? Niadto sila sa Egypt nangayo og pagkaon o mupalit sila og pagkaon. Apan ayaw ikaguol o pagkasad-a ang inyong kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako. Kay ang Dios maoy nagpaanhi kanako una kaninyo aron maluwas ang kinabuhi sa katawhan. So, ang pinaka-importante sa tanan, no, nga nakita nato sa kinabuhi ni Joseph, mao ang pagpasaylo. No? Bisan sa unsa ka dili maayong mga butang nga gibuhat siyang mga igsuon, wala gyud nahabilin nga pagdumot sa iyang kaugalingon, kung dili pagpasay dali kamo kay iyang gagson iyang mga igsuon, no? Wala gyud siya magdumot, no? Mao kini ang usa ka pinakalas nga importanteng prinsipyo nga atong makatun-an sa kinabuhi ni Joseph, ang pagpasaylo, no? Lisod sa mga sitwasyon nga naagyo, pero mao gid na ang pinaka-importante of all of these things, ang pagpasaylo sa atong isig katawo. Ang timailhan nganong mapasayloon si Joseph, no, kay ang iyang gipangalan sa iyang mga anak, kay nahimo masag siyang amahan, no? Ang iyang gipangalan siya ang mga anak kay si Ephraim, no? Bot pasabot mabungahon, no? So panganlan nato og Ephraim ang atong mga anak, no? Pero ang ako si Malakay. Unya, ang ikaduha niyang anak, ang pangalan si Manasseh, no? God has made me entirely forget all my troubles. Paglimot sa pait nga kagahapon, no? So, mauna ang duha, mauna timailhan, one of the kanang ways nga makita nato nga si Joseph wala gyud magdumot sa iyang mga igsuon. Ang iyang mga anak ipangalan niya Ephraim, mabungahon, ug Manasseh, buti pasabot nga paglimot sa pait nga kagahapon. Isaiah 43:18-19, pakisulat palihog kay questionon taon niya inigabot nato sa atong first gen. Apan ang Dios miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi ug ayaw pagbilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang, karon dayon mutungha kini ug makita ninyo. Maghimo ako dalan didto sa kamingawan ug mga suba didto sa disyerto. So, ang konklusyon, no, mao ni ang konklusyon. Ako ra ni nga gibinisaya kay in English ang gisulat ni Pastora Shoni. No? So, ang konklusyon, isuwat nato, ang kinabuhi ni Joseph usa ka ehemplo nga ang usa ka tawo mulambo ug muuswag bisan pa di ay daghang hagit sa kinabuhi. No? Kung unsa ta karon sa atong sitwasyon, daghan og hagit, no? Ayaw lang gyud og biya sa Ginoo, no? Muduol gid ta sa Ginoo. So, kaning mga lessons nga ato nga mga prinsipyo nga ato nga nabatian karon, no?
musulod kita sa pirmi nga pahimangdo ni na Pastor Noel o Pastor Ashoni nga dili lang kita hearers of the word, no? Kana bang naalam ti mamati lang ta, no? Maragpar sa una ba nga sud, mamati, nyaghuman paulit na kay nganong man ania sa kinahanglan nga ato kini nga dili lang nato kini nga kanang dili lang nato bitaw hearers ta kay nganong man wala ni pero ako lang ning gisuwat, wala ni sa notes ni Pastor Shoni, pero gusto ni nako nga adang imo ato bitaw nga mahinumduman, no? Matthew chapter 7 verses 21 to 23. No? Pakisuwat palihog kay very importante kay ni pag-ubat pag dili unta ni nako basahon para gusto nako nga inig-abot ninyo sa inyo kamoy mo basa ani, pero ako na lang ning basahon, no? Kay very important. Matthew chapter 7 verses 21 to 23. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only those who do the will of my Father in heaven. So dili tanan nga moingon, Ginoo, Ginoo, maka-adto sa gingharian sa langit. No? Dili tanan, kung kinsa kato ang nagabuhat sa sugo sa akong amahan. So dili being hearers but doers of the word, no? Mao ni ang pirmi pahimangdo ni naa sa Biblia nga ning ingon gyud si Jesus nga dili tanan nga moingon Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung kinsa katong nagabuhat sa sugo sa Ginoo. Daghang salamat. Amen. Praise the Lord. Naamoy nakatunan today? Unsa gani ang mga prinsipyo? Aray ko, sorry. Unsa gani ang mga prinsipyo nga makapalambo sa ato ang kinabuhi? Number 1, we have loyalty. What else? Number 2, loyalty, integrity, trustworthiness. Ikaupat, gagamito nato ang ato ang talento aron sa kahimayaan sa ato ang Ginoo. Og ikalima, pag-forgive, pagpasaylo sa ato ang mga unsay tawag ana, pagpasaylo sa imuhang isig katawo. No, so kaning 5 makatabang kaninyo, makatabang kanato aron kita aron ato ang maangkon ang panaad sa Ginoo nga tagaan ta og madagayaon, peaceful, o malipayon nga kinabuhi. So, dili na ta mo tan-aw or mubasa pa ana ang mga libro nga naay, di ba, na may daghang mga libro, no? Principles of Success, di ba? But gitudluan ta nga ang pinakanindot nga prinsipyo na nato makuha sa ato ang Biblia, no? Sa ato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Amen? Do we have announcements to okay, so i-remind lang na ako, no, ang Youth Ignite, that's going to be tomorrow from 8 in the morning until 9 in the evening, so it's a whole day event. And then women conference on September 9 and September 10. So kamong mga babae, woman dire listen ko Bisaya, if you want to be victorious, we all want to be victorious. Amen. Amen. So, gi-encourage mo na mo nga mo appeal sa Women Conference on September 9 and September 10. And also, kung naamoy mga bata nga gusto ninyo paapilon sa Christmas production, KK Christmas production, naami rehearsals every Saturday. Duula lang si Teacher Shine or si Teacher Frilin. Alright?
Shall we all rise up? Mag-ampo kita. Yes, God. Lord, salamat kaayo sa imuhang pulong, Father God. Salamat, Lord, nga ang imuhang pulong, Father God, amo kining gamiton. Dili lang ni namo, Lord, paminawon, Father God, but kini, Lord, among i-apply sa amo ang kinabuhi, Father God. Aron ikaw, Lord, mahimaya sa amo ang kinabuhi, ug kini, Lord, makahatag ka namo og mga kalampusan, Father God, mga kadaugan, Lord, sa amo ang tagsa-tagsa ka kinabuhi, O Father. And today, I bless your people, O God, nga Lord, sa ilahang pagpamauli, anaa ang mga pako sa imuhang mga anghel, Father God, nagapanalipod kanila, Lord, nagapalayo kanila, Father God, sa mga kadautan, O Father. Salamat, Ginoong, ang ilahang simana, Father God, magmabungahon. Salamat, Lord, nga ang ilahang simana, Father God, puno, Lord, sa kalinaw, sa kalipay, sa blessing, o sa favor nga imuhang andam alang kanila, Father God. Bless your people, O Lord, as they go today, and bless their businesses, O Father. I-bless, Lord, ang ilahang mga relationships, O God, nga naa, Lord, ma-close nga mga deals, O Father God, ang mga desire nila, Lord, sa ilahang kasing-kasing, Father God, kini imuhang tagbuon, ang tanan nila nga mga panginahanglanon, karong adlaw sa umaabot nga mga adlaw, o bisan pa sa umaabot nga mga buwan, Father God. Lord, salamat, Ginoo, nga ikaw ang magtagbo ni ini, Father God. Prosper your people, O Lord. Bless your people, O God, in Jesus' name. Amen and amen. Thank you so much, Tita Beth, for bringing the word of God today. Go with God, and God will go with you.